Hi mga igala! Ang Boy Zugba mao ang lugar para sa mga positive vibes ug lami nga pagkaon. Kabasa kaan ang mga funny hugot lines nga nakapaskil sa mga dingding nila? Boy Zugba lang ang naay pakatawa samtang gahabhab ka. Ang ilang grilled chicken mao'y una sa tanan ug giubanan pa kana og barato nga mga presyo. Kung gusto na ka magpista, hali na sa Boy Zugba. Since 2015 pa nagserbisyo og home-cooked meals ang Boy Zugba sa mga Kagay-anon, blending the feel of a karenderia nga adunay modern twist. Colorful og flavorful gyud kaayo akong experience dinhi sa Boy Zugba. Katawanan pud ang ilang mga menu. Walay kaundangan imong lingaw diri. Makatakod pud ang ilang good vibes diri labi na kung manayaw na ang crew matag karon og unya. Andam na sa Bisaya nga kabusog. Check out Boy Zugba at ground floor SM City CDO Uptown, Ayala Centrio Mall, and Gaisano Mall. And with branches all over the country, daghan na gyud ang napalipay sa Boy Zugba. Embrace the Filipino flavor fiesta at Boy Zugba.